Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 1 niining bulan sa Nobyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag, sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Sa DYCM Cebu ug DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Og ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, O Dios, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, magpubuha sa kalibutan. Gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema. Muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panabang,
O Dios, kaloy kami. Inong Dios, ikaw lang ang among galangpanan. Sa panahon sa problema, panahon sa kawaladon, o bisan sa masakit o mga balatian, busa tabangin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. O Diyos, kaloy kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kung abalanong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Lucas, Kapitulo 2, Versikulo 33, hantod na sa Versikulo 38, nagingon din eh. Nahibulong ang amahan o ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bata, gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagba sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito'y usa ka babae nga propita nga ginganlag ana, anak ni Panuel sa banay ni Asher. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa 84 ka tuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw ug gabi nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa siya ug nagampo. Niadto gayon taknaa miabot siya ug nagpasalamat sa Dios. Ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubo sa Jerusalem. Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong niining takna. Og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan gihalad si Jesus didto sa templo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo uban sa pagpiyong sa atong mga mata. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Lucas. Ablihin na usab ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong pulong arungas kanunay kaming tanan, padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini kay wala ako'y mahimo kun wala ikaw, ug akong giampo nga ikaw magapanalangin sa makatawhan nga malipayon nga misuporta nining buluhatuna, pinaagi sa salapianon nga tabang nga ikapulo og mga halad. Panalangin ni usab ang makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo nga ni kanakog alang nining buluhatuna. Panalangini ang masibianan sa radyo nga kung giwalihan kadadlaw uban sila matiknisyan. Panalangini ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan labi na ni ato nagawali sa imong pulong sa bisan din nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa hunahunag sa buhat og ayuha ang adunay sakit og mga balatian. Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong mensahe karon makaisunan kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw nga din giuluhan gihalad si Jesus dito sa templo. Ato na sayran nga si Ginoong Hesus gihalad dito sa templo sa ikawalo niya ka adlaw ug maputong adlaw nga siya gituli. Ug ato sa nasayran nga samtang si Ginoong Hesus gihalad dito sa templo, ang maginikanan niya naghalad usab sa duha ka kuyabog nga salampati o kahatok mo.
Og amaw mga mananap, gisunog kini. Ang usa halad alang sa sala, og ang usa halad pasalamat. Kay gikinanglan man nga sa di pa sila mohimog halad ngadto sa Dios. Usa ka seremonya sa paghalad sa bata, nga hinlo ang ilang kasing-kasing. Og aron masiguro nga putli ang ilang kasing-kasing sa ilang paghalad sa bata, mao kana nga naghimo sila halad nga duha ka tukmo o usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nang pangutana nga numan nga usa ka pares nga tukmo o duha man ka kuyabog nga salampati ang ilang gihalad sa diha nga si Ginoong Hesus ilang gihalad dito sa templo. Tungod kay si Jose ug si Maria mga igsoon, kabus manggod ang estado sa ilang kinabuhi. Kay dito gud kun kabus ka ang imong ihalad ngadto sa Ginoo aron mapapas ang imong sala, kuyabog nga salampati o tukmo. Tagduha-duha gyud na. Unya, kun arang-arangan ka di na puto dawaton. Ang dawaton si Ginoo kadto sa dako-dako nang ihalad. Panlitan arang-arangan ka, sapian ka ang imong nasab nga ihalad kanding or karnero. O kun dato ka kaayo nya nakasala ka, ang imong ihalad baka na gyud. Og nining bahina ato na sayran nga tukmo o kuyabog nga salampati ang gihalad ni Jose ug ni Maria tungod kay sila matawag man nga pobre nga pamilya o pobre nga tawo. Napadayon ta sa adlaw nga si Ginoong Hesus gihalad ngadto sa templo. Dunay usa ka tawo nga ginganlag Simeon nga gisaaran sa Espiritu Santo nga sa di pa siya mamatay iyang makita ang Mesiyas. O gimanduan sa balang Espiritu si Simeon og misulod siya dito sa templo og naatul usab kadto nga si Ginoong Hesus ihalad dito sa templo. Nalipay si Simeon og iyang gikugos ang bata og nagpasalamat siya sa Dios og matod pa niya karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad itugot nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo og maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Mao kini ang gisaysay ni Simeon mga igsoon tungod sa iyang kalipay nga iya gyung nakugos ang bata nga Mesiyas. Ngani tungod sa iyang kalipay mingon siya pwede na siya muhalin. Pwede na siya nga mamatay kay iya naman nakita ang manunubos sa kalibutan. Si Ginoong Hesus mga igsoon, mao ang kahayag nga mudanag sa mangitngit nga kalibutan. Ug siya mao ang maghatag og paglaom sa tanang katawhan sa kalibutan. Pinagi kaniya ang tao maluwas gikan sa silot nga kalayo o imperno. Ug pinagi kaniya ang tao makasulod sa gingharian sa langit ug makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unya sa pagsulti ni Simeon niini nga mo mapulong mga isoon tungkay napuno man siya sa balang espiritu nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata. Si Jose nga silbi ang maama sa Ginoo ug si Maria natingala sila. Ngano na kay balo si Simeon nga di man sila suod nga higala ug dili man sila pariente ni Jose ug ni Maria natingala sila. Ngano nga nasayod si Simeon nga si Ginoong Hesus mao ang manunubos sa kalibutan. Unya, nagampo si Simeon ngadto kanila. Iyang giampuan si Jose ug si Maria aron nga panalanginan sa Ginoo. Oga, matod pa niya nga kining bata agipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang tao. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna. Og ang kaguol, sama sa usa ka hait nga espada, mulagba sa imong kaugalingong kasing-kasing. Gisaysay daan ni Simeon nga to sa ginikanan nga si Maria, nga maguol gyud ka sa kinabuhi ni ining bataa. Nganuman, sakiton man siya, paantuson man siya. Og ang kaguol ni Maria mga isoon, sama nga ang iyan dughan, gituslok sa espada, nga mulagbas gyud sa iyang kasing-kasing. Sakit kaayo kana mga isoon sa side ni Maria. Nga ingon nga siya inahan ni Ginoong Hesus sa unod o sa tawhanong kinaiya sakitan siya nga ang iyang anak sakiton ni ining kalibutana alang sa pagtubos sa mga sala sa makatawhan sa kalibutan.
Apan kay kini pamaagi man sa Dios alang sa tong kaluwasan, gidawat usab kini ni Maria apan sakit gyud ni sa iya nga bahin mga igsoon. Naniadto usang panahuna, dihay usa ka babae nga propita nga mao si Ana. Dili kini sila paryente ni Jose ug ni Maria, apan nasayod gihapon si Ana bahin kang Ginoong Hesus. Matod pa din kini si Ana usa ka babae nga tigulang na. Og unya anak kini siya ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babae nga tigulang na kaayo og naminyo siya sulod sa pitulang katuig. Dayon nabalo siya, nabiyuda siya sulod sa 84 katuig. Sa ato patigulang na gyud. Unya matod pa din wala siya mobiya sa templo adlaw o gabi. Nagsimba siya sa Dios, nagpuwa siya og nagampo. Nakining tigulanga mga isoon nga mao si Ana nga gitawag usab nga propita. Kanunay siyang nagsimba sa Ginoo. Di lang kay kada adlaw ipapahulay siya maghimog pagsimba sa Dios kun dili matod pa din nagsimba siya sa Dios kada adlaw. Adlaw gabi nagampo siya ngadto sa Ginoo. Unya niadtong panahuna sa diha nga si Ginoong Hesus gihalad sa templo, niadtong panahuna nagpuwa siya si Ana og nagampo. Og unya niadto gayon taknaa miabot siya og nagpasalamat sa Dios. Og misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubo sa Jerusalem. Sa ato pa ang gisulti ni Ana sama sa gisulti ni Simeon. Kini si Simeon og si Ana di ni sila paryente, di ni sila kaila, apan managsama ang ilang gisulti bahin sa bata. Nganuman minanduan man sila sa Espiritu Santo. Nagpasabot ka na mga igsoon nga bisan pag di mo pariente, di mo kauban ba siya kay pariha ang Espiritu nga nagpuyo diha ka ninyo, managsama usab ang inyong pamaagi sa pagkinabuhi o mga pamatasan. Nganuman usaraman kay Espiritu ang nagpuyo sa mong lawas. Kung ikaw Kristohanon, ako Kristohanon, bisag di ta kaila, apan matingala ang uban nga managsama ang atong sinultihan, managsama ang atong binuhatan, nganuman pariha man ta nga mga anak sa Dios. Og ang mga tao nga mga anak sa Dios, dili na mubuhat sa mga buhat nga dautan. Ngilaran ka maghuna-huna niana, mao ka na nga maningkamot ka nga ang imo mabuhat mao ang mga buhat sa pagkamatarong. Og makabuhat kita sa mga matarong mga igsoon, kay mao naman kini ang tinguha sa atong mga kasing-kasing. Mao ka na nga ang mga magtotoo sa Ginoo bisan pag dili kaila adunay pagkapariha diha sa ilang mabinuhatan o diha sa ilang mapanghuna-huna. Tungod kay ang Espiritu nga magapanglihok sa kinabuhi sa maong tao nga nangalagad sa Dios, usaraman kay Espiritu. Sama ni Simeon mga igsoon o ni Ana nga dili sila kauban, dili sila kaila, apan managsama ang ilang gisulti may tungod sa balaang bata nga mao si Ginoong Hesukristo. O kini si Simeon o si Ana mga igsoon, nakasulti sila niining mapulunga tungod kini atong panahuna na puno man sila sa Espiritu sa Dios. Ingon ni Ana mahitabo mga igsoon nga kun ang tao mapuno sa Espiritu Santo, magsulti siya sa mga maayong butang, magsulti siya sa mga pulong diin maghatag sa paglaom sa katawhan. Muna matingala ka nga ang mga alagad sa Dios bisan pagdili mga kauban, bisan pagdili kauban sa grupo, apan managsama ang mensahe nga among gidala tungod kay usa lamang kay Espiritu ang nagdominar sa kinabuhi sa mga tao nga nangalagad sa Dios o kana mao ang Espiritu Santo o ang Espiritu sa Dios. Na ang gisulti ni Simeon mga igsoon o ang gisulti ni Ana may tungod kang Ginoong Hesukristo, kini nagapaila lamang nga si Ginoong Hesukristo mao gayud ang bugtong anak sa Dios nga nagpakatawo. Og si Ginoong Hesukristo mao ang katumanan sa mga panagna sa mga propeta nga moabot ang maluluwa sa kalibutan. Busa angay nga mga tao modawat kang Ginoong Hesukristo. Motuo kaniya, moalagad kaniya, magtuon mamalandong sa iyang pulong aron atungod nini kitang mga tao makabatunta sa kahayag sa kinabuhi. Kay ang Ginoo mga igsoon, siya ang kahayag sa kalibutan. Matod pa sa Juan 8:12, unya si Jesus mingo na usab sa mga parisyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako
dili na gayod maglakaw diha sa kangit-ngit, kundili makabaton Hinoon sa kahayag sa kinabuhi. Ug sa Juan 12:46, gisulti ni Ginoong Kristo, "Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit." Si Ginoong Hesus mangigsoon mao ang tinuod nga kahayag. Busa angay nga kita mo alagad kaniya, magtuon sa iya mga pulong, aron nga sa matag karon og unya, mahayagan ang atong kinabuhi, aron nga kita dili maulipon sa kangit-ngit nga mao ang nagkalaing matang sa makasalanan dinhi sa kalibutan. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong giyang yung tanan sa pagpangluhod, ato'y bayaw at doon kakamot ngadto sa kitasaan. Atong piyungon ang atong mamata, niatong dunay balatian, ihika pangimong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyutayng hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoong Kristo ang atong mananambal, kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mo sulbad sa mga problema, magtagbos na ng Panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa Diyutang Hikapugi no. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga ang kahayag magabot gayud sa kinabuhi sa kadaghanan. Mao kana nga imong gipadala ang imong bugtong anak aron nga kami makabaton sa paglaom ug mahayagan ang among kinabuhi. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tugasi among makasingkasing ug imo kining putli o hinlo sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbarang among mga problema. Tagbuo usab ang mga panginanglan ug bubui kami sa imo mga panalangin, labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios og milagruhi ang adunay cancer, goiter, sakit sa kasing-kasing, diabetes, arthritis, ulcer, COVID-19, mayuma, insomnia, prostate, high blood, anemic, buta, bungol, bakol, amang, piang, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios gikan sa ulo, hantun sa lapalapas sa tiil, ug pinagis gamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabog ug ginginlan ama datang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa impit ang imo makatawhan ug himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan. Gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay lamang kasing-kasing aron nga sadya nga sila mawalihan, sila motuo ug moalagad kanimo. Ug kaloy o Dios ug panalangini ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw gabi, labi na nining adlong Lunes nga imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon, "Hallelujah, praise the Lord." Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kining pipila ka makatawhan nga malipayon ug kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo ug manghalad tabang o donasyon alang ni Nimbulhatuna. Aron nga kini atong pagsibya din sa radyo mapadayon kay kini binayran man nga tulumanon. Akong gipasalamatan si Willie o Jessica de Imos sa Ayungon, Negros Oriental. Ingon manusab ni Milary Monteverde sa Japan, pinaagi ni Ayan Monteverde sa San Carlos City, Negros Occidental. Ni Caridad Lico sa Metro Manila, ni Anisita Doncelio sa Labangon, Tabugon, Cebu.
ni Matilde og Rialyn Samputon sa Harrison Street, Buoy District, Tagbilaran City, Bohol og ni Aileen og Chris Ancog sa Sydney, Australia. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod og ang atong Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Nobyembre 6, adlaw nga Sabado, ang ato ngamong schedule anha pagaymoon sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag kilid sa Barba Sports Center. Pagka alas 11:30, anha sa Acacia, dool sa entrance sa Baluarte Park sa Alugensan, Cebu. Og amo anha diha mao si Brad Janito Flores. Nobyembre City, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Tatay Ricardo og Nanay Josefina Orot, alas 9 sa buntag, sa Sagay Bourbon, Cebu at Bang sa school dool sa crossing para Bourbon. Pagka alas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu, diha sa May Cabaw. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rimi og Nini de la Fuente sa Paho Proper, Daan Bantayan, Cebu. Nobyembre 11, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon sa Mandalihan, Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing Unang Gamay sa Banu Bikri, dool sa Aroma Beach Elementary School, og amuanha diha mao si Brad Rony Lantuan. Nobyembre 12, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Gaga Iagong, alas 9 sa buntag, sa Porok G's Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa balay ni Nanay Evelia Villamor. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho, sa Porok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Og amuanha diha mao si Brad Rony Bautista. Nobyembre 13, adlong Sabado, anha sa gawa sa Cultural Center, dool sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Og amuanha diha mao si Brad Nicholas og Sister Librada Hangad. Og sa Nobyembre 13, gihapon adlong Sabado, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz, alas 9 sa buntag, sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dool sa Almendras Elementary School. Pagkalas 11, anha sa District Plaza sa Turil, Davao City. Pagkalas 2 hapon, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Nobyembre 14, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon, alas 9 sa buntag, sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo, West Agum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan gamay sa basketbolan kanhi Osminya Extension. Og amuanha diha mao si Nanay Lourdes Boiser. Sa Nobyembre 14, gihapon, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte, sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Og amuanha diha mao si Sister Victoria Santiago. Nobyembre 15, sa Santo Tomas. Nobyembre 16, sa Tanggob ug Usamis. Nobyembre 18, sa Itomatalom ug Hindang. Nobyembre 20, sa Kawayan Masbate, Puro Placer, Tadloy Luna Placer, Sentro Placer ug Lampuyang. Nobyembre 21, sa Katayngan Masbate. Og sa Nobyembre 21, gihapon sa Cebu City ug Danao City. Nobyembre 27, sa Crossing Vito Escalante og sa Terminal sa Sagay. Nobyembre 28, sa Stop Aguinaldo. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-1111-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayong nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og humani mo sa pagpadala, i-text usab ang kompleto nga detalye, ang ngalan, ang kantidad og ang control number. Og kini akong pagwalay sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube ug ang aton channel Prince Lark. Ug alang sa to makaisonan nga tigpaminawan sa aton YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatuna sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mosulod sa ato ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa to mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip kadto mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw niya gusto mo nga makatabang nining bulhatuna, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa tuang playlist. Dayon, pwede imo na siyang pahinayan o pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga musulod. Aron nga doon natin madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayod. Og hantod na sab ugma kini si Pastor Sto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios
ug angway pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stu Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Diyos na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.